Hello guys, maadong adlaw yung tanan. Welcome back sa among channel Ay and Mariano Family. Karon dang adlaw guys, maguna ko dari sa among garden. Diya magtanong bukus ka ng na sibuyas. Ang gunahan kay rong mahinlo-hinlo pud kay tagas nagsagbot. Diya namuwak na ra ba guys? Muwak ni or bunga. Patanawan ra mo na diya guys. Magtanom na po ko sibuyas guys da. Kaya nagpalit ko ganiha og sibuyas. Atos ko kan gipanakot na mo sa sinabang karning baboy. Napod na nanaghan na magdadto ta nabuhi. Diya maguna ko dari sa mga buwak guys kay nanay baga nagsagbot. Mga balik dahon. Ang gunahan guys kay daghay sagbot. Nabuhi na ra ba? Isda mereka, dia telah masuk Kristo tulingan, dia tulingan. Re. Nangatay na rabag patula da. Nanay buwak. Nanay buwak ang patula guys. Kapit na ni siya. Sunod adlaw makakuha namin dali guys, makautan. Belated happy birthday day ni Ate Bida Los Cabrera Frontera. Sorry pe, karon pa ka na ng great. Happy birthday pe. Belated.
kuan kaya ron gamit tanawag mga gari at gamit tanawag mga gulay sa fruit. Ray, migas. Darag patula na mo guys. Unsa bunga ba ni si siya or buwak? Ha, murag bunga naman siguro ni. Dapat uban na. Oh, nagpatula guys. Jagkare. Agpalidya. Diya agpitsay dia. Daraday kang kita ng des naging adlaw guys. Itong sili. Nabuhi siya. Dadarag kundol. Siyempre, ang kamunggay, nabuhi po. Pagkalabo. Nalipay dyan ko guys, nagtanaw na. Bunga man siguro dyan ni or buwak dyan. Ano na guys na. Lain po ng dadto. Pero na. Salamat sa Ginoo kay nabuhi siya. Pero ang ginluan guys, ag sibuyas dari. Kuton parang sagbot. Naning ibalik og usok kay anong ba na po sa mga bagtas. Nabuhi na raba. Ay, haip silang gitungan eh.
Manakuguna guys. Maranang nagunahan na kana anja. Pusunog sagbot. Kaya rong limpyo gyud. Pilon rin ako pa guys, buwak. Ngayon da kay bagag sa food. Bunga ni, buwak. Patula. Tanawa dali. Gitanaw ni Mariano guys og agkuan sa patula og buwak ba or bunga. Bunga kuno yun siya. Madunong kining bunga. Nabuhi dagang gitanam dia. Kani siya guys, dani ra ni makuha siya ng liso. Ang hugre dani, di mo nang managhan. Napadat ko to. Bunga na day buwak. Bunga lagi. Nanungkab mo lagi imong kamot. Si kurapit. Nabuang man. Nanungkab. Hi guys! Shout out ni ate. Ate. Shout out ni Grace Amila. Mary Grace Amila, shout out. Ni Grace Amila. Shout out ko. Ikaw tara. Kamusta naman ka anak ni Grace? Okay ra ka? Makabagyo he? Ganahan, nakabagyuhi. Kinsa pa i-shout out? Shout out ko ni Kuya Pugno. Kinsa? Shout out ko ni Dadilo, Pablo, kanang Rodabia. Sige. guys, shout out mi ni Dadilo, Pablo, Budapia. Kumusta naman ka anak? Dadilo? Rodabia. Okay ra ka anak?
Okay, wala may shout out. Shout out. Hi guys. Imong mama. Sige nahan. Dali na, kay mag-edit na ko. Hi guys. Shout out ko ni Kuya Pablong ni. Shout out ko ni Kuya Giovanni. Giovanni Langi, shout out. Shout out ko ni Giovanni Langi. Kuya Tarok. Anila. Sige nahan. Update naman na guys, katong na nagpapanday si Mama Dari. Mao na dahil ni guys, na human nagdaris sud og butang og plywood. Na. Leksyan. Diyan to na pod guys, diyan ipatrabaho ni Mama. Parang wa nay wakwak makasud. Langi na tanawon kay luag. Luag na sa kwarto. Amot. No, man nagpapanday guys, karing dari, kare. Og kare. No, man nagpapanday Mama. Portahan na ramay ko ang lock. Darapad na sa kwarto. Diyan dari na istanawon. Guys, great day ko ni Kuan. Ang anaken. Diya sa bunga marag na ball. Kumpletuhon naman para Kuan. Si Jonathan Culimbres Jr. Anak ni Kuan. Happy birthday. Colembres family shout out. Titil. Shout out. Shout out po Drudabia family. Mara na imong vlog rong adlaw guys. Salamat sa inyong pagtan-aw sa among vlog at ang imong vlog ug mapuhong adlaw. Ay, God bless ninyong tanan. Bye-bye. Bye-bye.